Sige mga higala, maayong adlaw. O padayon na usab kita sa atong episode. Ya kita sa episode 31. Nga guys, gut may tungod sa ang mga parasiyo, si Jesus ug ang mga milagro nga iyang gapangbuhaton nini nga panahon sa dili pa siya sa kalibutan. Sa dili pa kita mo padayon nini nga tema sama sa atong nandan, atong isgutan ang miagi nga episode para nga mapresko na usab dinhi sa atong mga una-una o maayo nga pagkahanay dahil masumpay ang atong gahisgutan karon. Sa miaging episode mga higala, nagpadayon kita sa pagtuon may tungod sa pagtagad ni Hesus ngadto sa mga Parisiyo, mga Sadusiyo ug mga Eskriba. Atong nahimbaw-an nga sa pag-adto sa mga Parisiyo kang Juan nga Bautista dito sa suba sa Jordan, gisaway niya sila ug ginganlan gani niya nga mga bitin ug giingnan pagayud niya nga andam na ang wasay. Andam na sa pagputol kanila dayon itambok sila diha sa kalayo. Mao'y giprangka ni Juan nga Bautista ngadto sa mga Parisiyo nga gusto unta magpabautismo kaniya. Gawaliha si Juan nga umaabot na ang manluluwas aron sa pagluwas sa mga tao. Apan ang mga Parisiyo wala sila mutuog kang Juan ug mao hinuoy ilang gaipalabi ang ilang relihiyon nga Judaism nga ilang gitukod ug maoy ilang gipasunod sa daghan nga mga Hudiyo. Matud pa nila kini nga mga Parisiyo, dawaton sila sa Dios tungod sa ilang mga binuhatan ug tungod sa ilang pagsunod sa balaod. Mo'y ilang hunahuna nga tungod niini dawaton sila sa Dios ug malangit sila sa unahan. Si Juan nga Bautista dili makirelihiyon, di ba? Dili makirelihiyon apan makihisus ug makikaluwasan. Sa ato pa para sa iya, dili man importante ang pagsunod sa Judaism, kundili ang tumong ang pagsunod kang Hesus ug ang kaluwasan. Unya atong nahimbaw-an nga sa pagtudlo ni Hesus dito sa sinaguga, gibase sa mga tao ang iyahang pagpanudlo ug ang pagpanudlo sa mga eskriba ug miingon sila nga lahi gayud si Hesus kay makatungdanon ug gamhanan ng iyahang pagpanudlo. Gipagkumparaha lugar nila ug lahi gid kayo ang kang Hesus dili kuno sama sa mga eskriba. Siguro nga nasakitan ang mga eskriba niini ug nasina tungod niini nga kahimtang ug ang pagdaiga sa mga tawo kang Hesus alang sa mga eskriba murag sama kahapdo sa asin kung makabutang diha sa samad. Mo'y gibati niini nga mga Parisiyo. Nahimbawan usab nato nga ang pagpasaylo ni Hesus sa sala sa tawo nga paralitiko nga gitunton gikan sa atog. Giingon sa mga Parisiyo nga pasipala sa Dios kay miingon man si Hesus ni ana nga mga panahona nga ang imong sala napasaylo na. Para sa mga Parisiyo, siguro nga nang dagko ang ilang mga dalunggan sa pagkadungog niini kay ilang gihuna-huna nga si Hesus tao ug dili ang ayan niya mo pasaylo sa sala kay maura ang Dios. Apan wala gid nila dawata si Hesus ug ilang gasawayaon. Ang mga Parisiyo ang ubang mga relihiyon sa ato gani karon nga panahon sama sa Iglesia ni Kristo, sama sila sa mga Parisiyo nga dili mutuo nga Dios si Hesus. Gaingon sila nga si Hesus tao ug dili man Dios. Sa ato pa kung atong hunahuna dako kini nga pagtuo sa kahimtang ni Hesus. Gipangutana dayon ni Hesus ang mga Parisiyo kung unsay sayon ang pag-ayo sa paralitiko o ang pagpasaylo sa iyang sala. Kung atong mahuna-huna katong tanan sayon raman kang Hesus. Dayon gipatindog ni Hesus ang paralitiko ug nakalakaw nga naayo. Naayo pag-ayo ang iyang tibok nga lawas, apilgayed ang iyang kalag. Nakatindog siya ug bisan ang iyang espirituhanon niya bahin nakaambit ug nakaangkon sa kaluwasan pinaagi kang Hesus. O pagkahitabo adto, samot mikaylap sa tibok Israel. Ang balita mahitungod kang Hesus
ang iyang gamhanang nga pagpanudlo, ang iyang gahom nga makaayo sa bisan unsa nga sakit, ug iyang pagbuot sa mga yawa. Kining tanan wala malilong sa kasikbit nga mga dapit kundili milukop kini ug daghan nga mga tawo ang nasayod niini. Sukad-sukad, wala gayud makakita ang mga tawo sa sama kang Hesus. Wala man, ug diha lang kang Hesus ang tanan nga mga milagro nga imposible gid kaayo mahitabo apan nahimo niya kay Dios man si Hesus. Busa gakaanam-anam, gakawala ang mga tawo gikan sa mga Parisiyo, kay nahigugma gid sila kang Hesus, ang tawo nga Dios. Busa nahimo kini nga dakong problema alang sa mga Parisiyo, kay maoy ilang gusto nga sila ray tuuhan ug tahuron sa tanang mga Hudiyo. Ug si Hesus kinahanglan isalikway lang. Unya, dugang pa atong nahimbawan, nga pagkahuman ni Hesus pag-ayo sa tawo nga paralitiko, iyang gitawag si Mateo. Gipili niya si Mateo, gitawag niya si Mateo nga mahimo niya nga usa nga tinudluan o sa ato pa usa sa iyang apostoles nga maniningil sa buhis ang iyang trabaho. Ug ditso misunod si Mateo kang Hesus, kay nasabot pag-ayo ni Mateo ang iyang pagkabrukin ug pagkamakaluluoy ug bisan kwartahan si Mateo ug adunahan panwala siya kinabuhi ug wala usab siya Hesus. Busa gibiyaan ni Mateo ang tanan ug mipikit kang Hesus nga sama sa gamayng bata nga gapikit sa iyang amahan. Nga kung wala ang iyang amahan na murag dako kaayo siya kulang. Unya human niadto nagpakumbira si Mateo ug dako alang nilang Hesus. Ug miapil ang kadaghanan sa mga kauban ni Mateo nga mga maniningil usab og buhis ug makasasala kuno matud pa sa mga Parisiyo, Eskriba ug mga Sadusiyo. Ug samtang gasalo si Hesus kanila, mireklamo ang mga Parisiyo kung nganong gakaon silang Hesus. Kauban niini nga mga tawhana nga mga makasasala, miingon sila. Apan gitubag ni Hesus ang mga Parisiyo nga ang iyang gianhian sa kalibutan mao ang sama ni adtong mga maniningil sa buhis ug mga makasasala, kay miila sila sa ilang pagkamakasasala. Busa giluwas ni Hesus ang mga tawo nga gitamay sa mga Parisiyo, kay nasayod sila nga gikinahanglan nila ang manluluwas nga mao si Hesus. Mga igsoon, wala mo anhi si Hesus sa kalibutan alang ni adtong mga Parisiyo. Kay wala lang kanila si Hesus. Wala sila makaila sa tinuod nilang kahimtang nga mga makasasala ug purdoy kaayo. Gaangkon sila sa ilang kaugalingon nga dawaton sila sa Dios tungod sa mga rason nga atong gisgutan sa miaging simana nga nag-ingon kaliwat sila ni Abraham ug yatuman sila sa balaod. Basin gani bisan dinhi sa ato nga lugar naay mga tawo nga dili tuyo ni Hesus nga iyang maluwas kay mapahitas-on man sila og dili dawaton si Hesus. Dili nila ilhon kung unsa ang ilang kahimtang. Ang uban siguro gaingon nga dili ko kinahanglan og manluluwas kay matarong man ko nga sama sa gahuna-hunaon sa mga Parisiyo. Balikon sa nato kung unsay tinuod nga kahimtang sa mga Parisiyo, mga Sadusiyo ug mga Eskriba. Kay ato kining gisutan sa miagi natong mga pagtuon. Kadaghanan kanila mga igsuon wala magpaabot sa gisaad ni manluluwas. Mao hinuy ilang gisaligan ang kahimtang nga mga kaliwat sila ni Abraham. Tungod kay Hudiyo sila, si Abraham mo ilang gigikanan na gaingon sila nga kaliwat mi ni Abraham busa dawaton mi sa langit. Dili sila gakaon sa mga gidili nga mga kalanunon nga gisgutan nato diya sa Levitiko. Para sa ila, wala nila kinikan-a, busa dawaton sila. Gatumanon kuno nila ang adlaw nga igpapahulay. Gahalad sila og salapi diya sa templo ug gahatag ngadto sa mga kabus.
Usa tungod ni ini nga hinungdan na dawaton sila sa Dios. Gatuman kuno sila sa balaod nga gihatag sa Dios kang Moises. O gatumanon pagid nila ang ilang mga tradisyon. Kini nga mga Parasiyo, Skriba o Sadusiyo. Mao kuno kini nga mga punto ang nakahimo kanila nga matarong at tubangan sa Dios. Apan bisan kung halos tanan nga mga Parasiyo nga inani ang ilang hunahuna ug mga Sadusiyo ug mga Skriba nga wala motuo kang Hesus ug wala maluwas, naa hinuoy uban nga mituo ug atong mahimbaw-an ang mahitungod kanila sa unahan pa nga mga episode. Kay kung atong hunahunaon, mga gahi gid og kasing-kasing ug hunahuna kini nga mga Parasiyo, Sadusiyo ug Skriba apan adunay pipila nga mituo kang Hesus ug ilang gidawat nga si Hesus mao ang ilang manluluwas. Sa ato pa, ang resulta niini nga kahimtang ni Hesus ug sa mga Parasiyo, na ang mga Parasiyo nga mapaitas-on ug mapasigarbuhon, nga gasalig sa ilang relihiyon, gasalig sa ilang mga binuhatan ug gasalig sa balaod. Ug sa atbang, naa ang Dios nga tawo, si Hesus, nga gatunon sa kaluwasan ngadto sa tanang mga tawo. Basta unta nga ilang mailhan ang ilang pagkabrukin ug ang ilang pagkabagsak ug ang ilang pagkinahanglan kaniya nga mao ang bugtong nilang manluluwas. Mao lugar ang kahimtang niining atong gahisgutan karon. Na ang relihiyon sa Judaism nga mapahitas-on kayo mapasigarbuhon ug naa si Hesus nga gahatag ug gatunol sa kaluwasan nga libre ug walay lain nga buhaton igo lang sa pagtuo. Na nakitay basahon mga igsuon, may tungod sa usa pa ka milagro nga gibuhat ni Hesus nga nasaksihan gihapon sa daghan nga mga tawo. Naskita sa mga Parasiyo ang mahitungod niini nga pag-ayo ni Hesus sa tawo nga mikuyos ang kamot. Usa basahon nato ang Marcos kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa 6. Unya si Hesus misulod pag-usab sa sinagoga. Ug dito'y usa ka tawo nga may kamot nga mikuyos. Gibantayan nila siya kung iya ba kining ayuhon sa adlaw nga igpapahulay aron ikasumbong nila siya sa ato pa bisan kung asa si Hesus naa kini nga mga Parasiyo, Sadusiyo ug Skriba para sa pagpaniid kung unsay gabuhaton ni Hesus pero ang insakto para nga ikasumbong nila si Hesus, buhatan nila siya og mga sala o aron nga makasumbong nila ngadto sa mga pangulo sa mga Hudiyo. Bersikulo 3. Ug siya miingon sa tawo nga may kamot nga mikuyos, duol nga ri. Ug siya miingon kanila, uyon ba sa balaod ang pagbuhat ug maayo o ang pagbuhat ug makadaot panahon sa adlaw nga igpapahulay? Ang pagluwas ug kinabuhi o ang pagpatay? Apan naghilom lang sila. Sa ato pa, nasayod si Hesus nga diha sa ilang mga huna-huna o kasing-kasing nga tanan dako nga pangutana ang gabuhaton ni Hesus para kanila. O dili man sila gauyon kung dili gasupak sila. Samot na nga si Hesus iyang ayuhon kining tawo nga mikuyos ang kamot dinhi pagayid sa adlaw nga igpapahulay. Busa nangutana si Hesus kung uyon ba sa balaod ang pagbuhat ug maayo o kung ang pagbuhat ba hinuon sa makadaot. Sa gilibot niya og sudong sila uban ang kasuko nasubot tungod sa kagahi nila og kasing-kasing. Miingon siya sa tawo, ituy-od ang imong kamot. Ituy-od niya kini ug ang iyang kamot naulian. Sa dihang nakagula na ang mga Parasiyo, nakisabot dayon sila sa mga Herodianhon o sa ato pa mga sakop ni Herodes batok kang Hesus kung unsaon nila siya sa pagpatay. Sa ato pa, naitabok kini diya sa sinagoga. Diya ang mga Parasiyo ug diya ang tawo nga mikuyos ang iyang kamot.
ug diha usab si Hesus. Gusto ni Hesus mga igsoon nga iyang matabangan ang taong kuyos ug kamot. Apan tuyo lang sa mga Parisiyo nga naa sila ikasumbong may tungod kang Hesus. Layo sa ilang hunahuna ang kaluoy alang sa kalisod ni adto nga mikuyos ang kamot ug pagtabang kanila. Ug kung tabangan ni Hesus, ihulog sa mga Parisiyo nga trabaho o sa ato pa sabto nila nga nasupak ni Hesus ang adlaw nga igpapahulay ug mao kini himuon nila nga sala ni Hesus. Sa ato pa si Hesus ilang pangitaan og sala para lang nga ilang ikasumbong. Dayon gipangutanan ni Hesus ang mga Parisiyo kung unsay gitugot diha sa adlaw nga igpapahulay, ang pagbuhat ba og maayo o kung mao ba ang pagbuhat og dautan? Ang pagluwas ba sa kinabuhi o ang pagpatay? Mingon si Hesus kanila. Unya giayon ni Hesus ang kuyos ug kamot. Ang gibuhat ni Hesus niadtong nga adlaw igpapahulay, maayo man ug nakaluwas adtong kuyos ug kamot gikan sa iyang pagkaperwisyo. Mga igsoon, puno sa grasya ug kaluoy ang gipakita ni Hesus adtong tawhana. Gipaulian niya ug nakatindog kini ug nawala ang iyang sakit. Ang gibuhat sa mga Parisiyo dautan kaayo, kay nganuman tuyo nila nga pasagdan ra kadto nga kuyos ug kamot, bahala kung dako ang iyang problema, wala sila'y labot. Gipasagdan nila kung unsa ang problema adto nga tawhana sa adlaw igpapahulay gani mismo, migawas sila sa sinaguga ug nagsabot kung unsaon nila sa pagpatay kang Hesus. Pagkahuman niini nga milagro ni Hesus sa pag-ayo niya sa tawo nga kuyos ug kamot, naa pagi nahitabo ni adto gihapon adlawa. Wala lugar kini mo'y mahimo nga babag para nga si Hesus muundang sa iyang gapangbuhaton hinuon. Nagpadayon siya. Basa kita sa Marcos Kapitulo 3, versikulo 7 hangtod sa 11. Unya si Hesus mibiya uban sa iyang mga tinun-an ngadto sa lanaw ug misunod kaniya ang usa kadakong panon sa katawhan gikan sa Galilea, gikan usab sa Judea ug sa Jerusalem ug sa Idumea ug gikan sa mga dapit tabok sa Jordan ug gikan sa palibot sa Tiro ug Sidon. Usa kadakong panon sa katawhan miadto kaniya sa pagkadungog nila sa tanan niyang nabuhat. Kung atong makita, daghan nga mga dapit ang nag-adto kang Hesus, dakong panon sa katawhan para sa pagsaksi sa tanan niya gabuhaton niya. Gisugo niya ang iyang mga tinun-an sa pag-andam ug sakayan alang kaniya tungod sa panon sa katawhan kay tingali unya ug mapiit siya niini. Kay daghan man ang iyang gipang-ayo nya tungod ni ana ang tanang mga may sakit nagdinuutay paingon kaniya aron sa paghikap kaniya. Sa dihang nakakita kaniya ang mga hugaw nga espiritu, niyapa sila sa iyang atubangan ug naninggit nga nag-ingon, ikaw mao ang anak sa Dios. Sa ato pa, misamot ang kadaghan sa mga tawo nga gasunod kang Hesus. Sukad-sukad, wala sila'y nakita o nadungog o nasaksihan nga sama sa gapangbuhaton ni Hesus. Ang uban niini nga mga tawo nga nagsunod kang Hesus gikan sa layo nga mga dapit sama sa Idumea nga 150 ka kilometro gani ang kalayo niini. Ang nagsunod kang Hesus mga igsuon, mga Hudiyo ug mga Hintil nga excited nga nagpaabot kung unsay iyang sunod nga ipanudlo ug pangbuhaton. Basin ang mga pure nga mga Hintil nga gikan sa Sidon ug sa Tiro nakabalita usab may tungod kang Hesus ug ilang gitapuk-an hangtod nga misakay na lang si Hesus sa bangka aron dili mapiit ni ana nga mga taknaa. Ug gitudloan ni Hesus ang dakong panon sa mga tawo gikan sa bangka. Namatud-an ang mga tawo nga bisan kung igo lang makadikit o gamay ang ilang kamot kang Hesus, maayo ang ilang mga sakit, usa na ning kamot sila sa pagduol kang Hesus. Ug kini nga ilang hunahuna tinuod gayud, maulian gayud sila sa tanan nila nga gabation.
Ug matag na ay masugat si Hesus nga giyawaan, mugawas ang mga yawa niadto nga mga tawo nga ilang gipuy-an nga gasinggit ug ang tanan nga mga yawa atong nasayran. Nakaila kang Hesus nga mao ang anak sa Dios. Nalupik ang mga Parisiyo sa mga yawa kay nailhan nila kung kinsa si Hesus. Apan ang mga Parisiyo wala man sila mahimo sa pag-abog niini nga mga yawa ngadto sa ilang gipuy-an. Upadayon kita mga igsoon sa ato pa, ang panon sa mga tawo nga nagsunod kang Hesus mibul-og nga murag tsunami. Dagko nga panon ang miadto kang Hesus para sa pagtan-aw ug pagsaksi sa tanan nga iyang gabuhaton. Ang uban niini nga panon sa katawhan nakasabot nga Ginoo gyud si Hesus ug nagsunod sila kaniya tungod kay nagtuo sila nga siya ra ang manluluwas. Siya ra ang manluluwas nga mo'y bugtong paglaom nila. Ang uban mauray ilang tuyo nga maayo ang ilang mga masakiton. Umaabog ang mga yawa nga gapuyo sa ilang mga kauban. Kung atong makita lahi-lahi man nga kinaiya o lahi-lahi ang ilang gabuhaton, wala man nagsama ang ilang mga tuyo o gusto. Sa matag nagsunod kang Hesus, apan sama sila, pariha sila, nga mipahawa gikan sa pagsunod sa mga Parisiyo ug mibalhin sila kang Hesus. Mibiya sila sa ilang relihiyon nga Judaism ug karon misunod sila kang Hesus. Ug tungod niini nasuko pag-ayo ang mga Parisiyo ug nasina sila kang Hesus busa nangita sila og paagi sa pagdagmal kang Hesus ug matag lihok butang-butangan nila si Hesus pinaagi sa mga pulong. Sa ato pa para sa mga Parisiyo, dako gyud nga problema nga ang ilang mga tawo nawala na ug karon misunod kang Hesus. Magbasa sa kita may tungod sa ubang pagpangdaot nila kang Hesus aron unta nga muundang ang mga tawo sa pagsunod kaniya. Basaw nato ang Mateo kapitulo 12 bersikulo 22 hangtod sa 24. Giayon ni Hesus ang gidemonyohan nga tawo nga buta o amang. Lain na usab nga milagro ang iyang gipakita sa daghan nga mga tawo. Unya dihay usa ka tawo nga buta ug amang nga gidemonyohan sa ato pagisudlan sa hugaw nga espiritu giyawaan nga gidala ngadto kang Hesus ug kini iyang giayo ug unya ang tawo makasulti ug makakita na. Ug nahibulong ang tanang mga tawo ug miingon, mao na ba kaha kini ang anak ni David? Nangutana sila. Apan ang mga Parisiyo nga nakadungog niini miingon, kining tawhana nagpagula sa mga demonyo, pinaagi ra usab kang Beelzebul ang pangulo sa mga demonyo. Sa ato pa si Hesus gibuhatan ilag pulo nga ang iyang gahom gikan sa pangulo sa mga demonyo nga si Beelzebul, usa nga gaitawag sa ngalan ni Satanas. Sa ato pa pinaagi niini nga bersikulo na ay tawo nga giayon ni Hesus nga giyawaan ug buta ug amang pagyud. Ug sa dihang naayon na ni Hesus nakasulti ang tawo ug nakakita na. Apan nag-ingon ang mga Parisiyo nga dautan si Hesus kay iyang gagamiton ang gahom ni Satanas sa pag-ayo sa mga masakiton. Dili nila gadawaton nga si Hesus Dios. Apan ang uban nga mga tawo nagtuo nga si Hesus mao ang gisaad nga manluluwas ang anak ni David nga gipropesiya ng daan sa wala pagani siya mutungha dinhi sa kalibutan. Mubasa na usab kita sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 18 tungod sa 19 side E. Si Hesus gibuhatan nila og mga pulong nga dili tinuon. Mingon sila sa panahon nga dinhi si Juan, nagyapon sila gibuhat nga mga pulong ug karon si Hesus nga naa mao gihapon ang ilang gabuhaton. Basaw nato kini. Kay si Juan mianhi nga wala magkaon o mag-inom, apan sila nag-ingon, kana siya gidemonyuhan, mo ilang gisulti kang Juan. Ang anak sa tao mianhi nga nagkaon ug nag-inom, apan sila nag-ingon, tan-awa, usa ka taong dako kaon
palainom ug higala sa mga tigpaningil ug buhis ug sa mga makasasala. So kung atong makita gikan niini nga bersikulo, makakatawa kita, di ba? Si Juan gidaot nila ug karon si Jesus mao gihapon ang ilang gabuhaton. Dili ba sa pagpangadto sa mga parasiyo kang Juan aron sa pagpabautismo kung atong mahuna-huna ang labay nga episode, gisaway sila ni Juan nga mga bitin. Usa si Juan nga dili makigsalo sa mga tao sa pagpangaon ug sa pag-inom, kay didto siya ug iya sa kamingawan naglain, kay dili siya hilig didto sa sentro. Gisaway sa mga parasiyo nga gidemonyuhan siya, kay dili siya makigsalo o makighalubilo sa daghan nga mga Hudiyo. Unya si Jesus nga kanunay makigsalo sa mga maniningil ug buhis ug sa mga tawo nga giisip sa mga parasiyo nga mga makasasala, gibuhatan sa parasiyo, gibuhatan sa mga parasiyo sa mga pulong nga dako kaon ug palainom ug higala pagayid sa mga maniningil sa buhis. Mga igsuon, dili gyud palainom si Jesus, di ba? Apan gadauton lang si Jesus sa mga parisiyo nga sama usab sa ilang pagdaot kang Juan nga Bautista. Gasawayaon sa mga parisiyo si Juan ug si Jesus nga mga dautan, apan sila man ang sigig plano kung unsaon nila si Jesus sa pagpatay. Siguro nga nakainom si Jesus sa bino kay naandan man sa mga Hudiyo ang pag-inom sa bino. Nagbuhat gani si Jesus og bino sa kasal sa Kana, apan mga igsuon matarong man si Jesus ug dili gyud palainom nga sama sa gisaway sa mga parasiyo kaniya. Gikasuko gyud pag-ayo sa mga parasiyo, mga Sadusiyo ug mga eskriba ang paghigugma sa mga tawo kang Jesus busa gakasina gid sila kaniya. Mga igsoon, kung atong mahuna-huna, nagpadayon ang pagpakigbatok sa mga parasiyo kang Jesus. Apan naay adlaw nga gipaklaro ni Jesus diya sa mga tawo kung kinsa gayud kini nga mga parisiyo. Unsa ang ilang kahimtang, kini nga mga tawo nga pangulo sa mga Hudiyo, parasiyo, Sadusiyo ug mga eskriba. Basahon nato ang Juan kapitulo 8 bersikulo 42 hangtod sa 47. Si Jesus mitubag kanila, prangka o gipaklaro niya ngadto sa mga parasiyo nga sigig pangita sa ilang ikasumbong batok kang Jesus. Gipaklaro niya sa daghan nga mga tawo. Si Jesus mitubag kanila kung ang Dios mao pa ang inyong amahan, nahigugma unta kamo kanako. Kay ako gikan man sa Dios, busaan niya ako. Wala ako muanhi sa akong kaugalingong kabubuton, maingon si Jesus, kung dili ipadala ako niya. Nganong dili man kamo makasabot sa akong gisulti? Klaro ug masabot, apan nganong dili man kamo makasabot sa akong gisulti, maingon si Jesus. Tungod kay kamo dili man makahimo pagpamati sa akong pulong. Kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa, miingon siya, ug nagtinguha kamo sa pagbuhat sa kabubuton sa inyong amahan. Siya mamumuno gayud sukad pa sa sinugdan, ug walay labot sa kamatuuran, kay ang kamatuuran wala man diha kaniya. Sa dihang mamakak siya, magsulti siya tukma sa iyang kaugalingong kinaiya, kay siya bakakon man ug amahan sa mga bakak. Apan kay nagsulti man ako sa kamatuuran, kamo dili mutuo kanako. Kinsa man kaninyo ang makapamatuod nga ako sad-an? Kay ako nagsulti sa kamatuuran, nganong dili man kamo mutuo kanako? Siya nga gikan sa Dios, mamati sa mga pulong sa Dios. Busa dili kamo mamati kay kamo dili man gikan sa Dios. Gikan kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa. Mao'y giprangka o gipaklaro ni Jesus ngadto kanila. Sa ato pa, gisultihan ni Jesus ang mga parasiyo ug ang kauban nila nga mga pangulo sa mga Hudiyo nga gikan sila sa ilang amahan nga yawa nga mao mismo si Satanas. Bakakon sila nga sama sa ilang amahan,
Mga kilir usab sila nga sama sa ilang amahan nga si Satanas. Kung dinhi si Jesus karon nga panahuna, siguro nga maugi hapon ng iyang sultihon ngadto sa mga pangulo sa uban nga mga relihiyon nga dili mutuo kang Jesus nga Dios ug dili mo dawat kung unsa ang iyang paagi. Ug siguro gyud nga mo'y iyang sultihon nga kana nga mga tawhana ang ilang amahan mao si Satanas. Dili maligwat si Jesus kay gasulti man si Jesus sa kamatuoran ug dili niya gailimod ang tinuod. Mauray maluwas ang mutuo nga gipaagas ni Jesus ang iyang balaang dugo aron bayad sa atong sala. Walay lain. Ang bisan kinsa nga gapanudlo nga lahi kaysa kang Jesus, anak gayud sa Yawa ug bakakon nga sama sa ilang amahan nga si Satanas. Mo'y giprangka ni Jesus ngadto sa mga Parasiyo, Iskriba ug Sadusiyo. Ug kung naakasad niini nga grupo nga dili mudawat ug muila kang Jesus nga Dios, na siguro nga mao gihapon ang sultion ni Jesus kung naa pa siya dinhi sa kalibutan. Niining adlaw dako gyud ang atong nahimbaw-an. Ug agi sa pagsira magbasa sa kita may tungod sa usa ka maniningil ug buhis ug usa ka Parisiyo. Ug masayra nato kung kinsa ang dawatunon sa Dios ug kung kinsa ang dili. Basahon nato ang Lucas kapitulo 18 bersikulo 9 hangtod sa 14. Ang Parisiyo ug ang tigpaningil ug buhis. Ug iya usab nga gisugilon kining usa ka sambingay ngadto sa uban nga nagsalig sa ilang kaugalingon nga sila mga matarong ug nagtamay sa uban. Dihay duha ka tawo nga mitungas ngadto sa templo aron sa pagampo mingon si Jesus. Ang usa Parasiyo ug ang usa tigpaningil ug buhis nga matud pa sa mga Parasiyo mga makasasala kaayo. Ang Parasiyo nagbarog ug nagampo diya sa iyang kaugalingon. Ug miingon, "O Dios, nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama sa ubang mga tawo nga tikasan, dautan, mananapaw ug dili usab sama ni ining tigpaningil ug buhis." Mo'y ingon ani nga Parasiyo. Diba na ang Parasiyo sa iyang abay, siguro distansya nga bahin, mao kini ang iyang giampo. Mapahitason kini nga Parasiyo. Mingon pa siya, "Nagpuasa ako makaduha sa usa ka semana ug naghatag ako sa ikapulo sa tanan akong kinitaan," miingon siya. Apan ang tigpaningil ug buhis nga nagtindog sa layo, wala gani mo tan-aw ngadto sa langit. Dili makaako bisan sa pagtan-aw sa langit. Apan nagpukpok sa iyang dughan nga nag-ingon, "O Dios, kaluy-i ako nga makasasala. Kaluy-i ako nga makasasala. Sultihan ko kamo," mingon si Jesus. Kining tawhana mipauli sa iyang balay nga maoy gimatarong kaysa usa. Kay ang matag usa nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, apan ang magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Makita nato kung unsa ang una-una ni Jesus. May tungod sa duha ka tawo nga mapahitason ug ang usa nagpaubos sa iyang kaugalingon. O gidawat niya, giangkon niya, giilan niya nga makasasala siya ug dili gani angayan nga dawaton sa Dios. Isuon pahinumdum kini. Ayaw gid pagsalig sa imong kaugalingon niya pagkamataron. Kay ang tinuod wala ka gid bisan isa. Bagsak kitang tanan at tubangan sa Dios. Ilahi noon ang imong pagkamakasasala, paubos ug dangog kang Hesus. Dawata ang kaluwasan nga libre gikan kaniya nga iyang ihatag kanimo. Ayaw ug isalikway, dawata kini sa duha nimo kakamot aron makaangkon ka og kinabuhi nga walay katapusan. Dili nato parihasan ang sama sa Parasiyo nga mapahitason, apan mao hinuoy atong parihasan ang maniningil sa buhis nga nagpukpok sa iyang dughan
sa iyang pagpaubos ug sa iyang pagdangop kang Hesus. Kung sama ni ining maniningil sa buhis ang atong kasing-kasing, dili gayud layo kanato ang kaluwasan. Duol gayud ug dili man kita isalikway ni Hesus, kung dili luwason gayud kita niya sa walay duha-duha. Igsoon, salamat. Ug unta masabot nato gikan niining last nga kapitulo sa Lucas kapitulo 18 nga ang tao nga mopaubos makadawat gayud sa kaliwasan. Salamat ug dinhi ra kita taman.